adlaw mga kaagri. Duha ka bulan humanahatag ang 2,008 ka gatos ka broiler chicks sa 28 ka asosasyon dinhi sa probinsya sa Sikihor. Ato karong kumustahon kining mga asosasyon kun unsa ni status sa ilang nadawat nga hinabang gikan sa Department of Agriculture. Kini nga proyekto nalatid sa Quick Response Fund kun QRF nunot sa nasinating bagyong Odette Disyembre ning niaging tuig. Ang matag asosasyon makadawat sa usa ka gatos ka day old broiler chicks, 5 ka sakong nga feeds, 1 ka kilo nga vitamins, 1 ka rolyo sa sakulin, 1 ka rolyo nga free range nets ug 1 ka gatos ka metros nga PC. Sa pagkakaron, kini nga mga asosasyon nagpadayon gihapon sa pagbuhi sa broiler nga manok. Ang uban anaa na gani sa ikatulo nga cycle. Diin sumala pa nila maayo kaayo ning gihatag nga proyekto sa Department of Agriculture tungod kay dali ra kaayo maka-income ang ilang asosasyon basta abagan lang yun sa kakugi ug maayong panahon. Ani mataas na kita, maulan na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Dako kayong pasalamat namong taga Women's Association kay dako kay katabang sa amo ang dugang panginabuhi na ami 30 ka members sa amo ang association nga active. Among nadawat ang broiler nga manok atong July 9, 2022. Apil sa among nadawat, isa ka sakong chick booster, tulo ka sakong chick starter, isa ka sakong chick finisher, then 100 meters sakulen, 100 meters free range net, duha ka rolyo nga pisit tag 100 meters kada isa, 1 kilo vitamins. Sa wala pa ni abot ang broiler, amo anang gi-prepare daan ang amo ang housing. Dayon ang among gikasabutan sa among asosasyon ang among broiler diri ra sa ako ang area ibutang. Dinaray kauban ako mutabang og atiman. Human sa isa ka bulan na dawat namo ang among the old chick nitubo na ni og 1.8 kilos karon. Ang nakamaayo sa pagbuhi og broiler kay dali ra kaayo siya harbison, dali ra kay siya mudagko, dali ra pod kay siya i-dispose. Although naatay mga expenses pero bawi ra gihapon, maka-profit ra gihapon. Kung mabaligya na namo ang among mga manok, among nasabutan sa among grupo nga ang 30 ka buo paliton sa amo ang asosasyon, kada membro isa, ang sobra amo ang ibaligya sa merkado. Ang among ibaligya sa merkado, dress chicken na. Dako kayog pasalamat namo nga naapil mi ining maong project tungod kay wala mi nagastog gikan sa among asosasyon bisag piso. Ang amo laman pag-atiman og kahago. Plano namo sa among asosasyon among kuhaan og expenses, then ang salen amo ang i-roll 100 heads gihapon. Kami nakadawat sa QRF itong broiler itong July 9, 2022, 100 kabuo. Kami sa kapunungan sa Kabigla nagpasalamat og dako sa maong proyekto nga gihatag sa tong broiler gikan sa Department of Agriculture kay nakahatag namo og dugang income sa among kapunungan. Og nagpasalamat mig dako nga gidugangan ang among panginabuhian sa mga pagbuhi sa mga manok tungod kay sa usa sulod sa usa ka bulan dako gyud ang among nakita. Ang mga manok na baligya namo dihay usa ka bulan, ang uban na ay usa ka bulan og 5 ka adlaw. Ang among nagasto nakadangat tanan og 6,132,000. Ang halintanan sa 85 ka buo kay mauramay na buhi kay sipon man ang uban adto, 20,489. Ang among plano among iutro og palit kay mabuhi mi utro kay murag sa among nalantaw nga dali ra mi maka-income kay sa garden. Hinuon di namo undangan ang pag-garden pero sa manok usa ka bulan makakita na gyud ka og dali ra mo dagko. Tuko ni among association atong 2016 28 team members. Among dakong pasalamat sa Department of Agriculture nga naay ayuda nga amuhang nadawat nga
wala mi nagasto nga gikan sa ilang piso hangtod nga pwede na siya nga mabaligya. So wala pa ni abot ng manok, nag-ready namin sa asa na mo ipahimutang ang amuhang manok, galimpyo mi sa palibot na yung ga prepara mi og butanganan sa piso. Pag abot sa 30 days, ni timbang na ni amuhang manok og nay tag 1.8, 1.7, pinaka gamay na sa 1.3. Among ibaligya na ang amuhang manok as dish chicken. Ang plano na mo sa halin niya sa amuhang manok, mapalit na po ni og another 100 nga piso aron mapadayon na mo og pagbuhi sa boiler nga manok. Ang nakamaayo gyud sa boiler kay dali ra kaayo mo tubo, dali ra pud mabaligya, so dali ra pud makwartahan sa mga association. Nindot po ning kita ra magabuhi sa boiler kay nakabaluta nga safety ra nato kaunon kay wala ni siya gagamit og mga injection. Feeds ra ang gihatag og mga vitamins. So murag dili makadaot sa ato ang panglawas. Sa negosyo, pahusayin ang kakayahan. Ang top at pabong. At ang uban pang update sa mga programa sa Department of Agriculture. Hangtod sa sunod higayon, kini ang inyong Agri-Patroller, MJ Banglos.